and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Buhatag ko itong sinyo bayo kung kinsa mga salbahis. Ilhan ninyo. Buhatag kong bisag pila ka milyon, madakpan lang ang mga animal. Nakabati ka? Pila ka milyon ang ako ihatag, andam ako. Madakpan lang sila. Okay, isim yun, ha? Magpaabot ko sa imong tawag. Bye. Ay, grabiha sa naitabo. Isod og mga kawatan ang bahay ni Simeon. Ug gipamatay ang tutuga katabang. Ay, Dad, di ka pa man lagi. Abig wag, kuhaon na kanilang Simeon. dunay daw tang nahitabo sa bahay ni Simeon dito sa Pinas, anak. Ha? Gisud og mga kawatan ang iyang bahay. Ug gipamatay ang tulo niya kakatabang. Unsa? Nagduda siya nga kakonsabo nini ang gwardya niya sa bahay. Kay wa naman kuno kini nagpakita pa. Kinuo ko. Kinuo ko dito. Kuyawa ko na. Mao lagi. Luyas mga katabang. Gipamatay pa yun. Dili na normal ang mga tao nga nagbuhat ini, Dad. Nadakpan mga kawatan, Tito? No. Wa kuno. Nakipa ang gwardya nga kikonsabo. Wa madakpi. Mayog yun nga pagkaplano ang tanan. Mga expert gid ang nagbuhat ana ito. Kani man kasud gid sa subdivision nga grabe kahigpit ang mga gwardiya na himo ang krimen. Oo, gusto ka. Mga professional yun ang nagbuhat ini. Timing pagid kayo nga wala sila si Simeon ug Butoy. Siguro, gituyo ni nila. Nga makalarga lang sila si Simeon. Mga professional yun, kamaugyot. Hay, luoy kayong mga katabang. Hay. Unsa? Di na pasudlan nga akong bahay. Okay. Pero ayaw ka magbiya niya. Nagsabot mo? Bantayan ninyo. Okay, good. Og si Colonel Larion. Okay, Mayo. Ako'y bala niya. Ing na siya nga way pasudlon sa bahay. O kinahanglan nga magkasud ka aron sa ingon niya videohan mo ang akong lawak. Mao ka na ibuhat. Video eh. Gusto kong nga makita kung unsay nawa sa akong lawak. Klaro ba? Yay ka. Paminaw ko Basin bagay. o giapil o da Importante ka. ang dakong garabon nga gisudlan sa lana. Okay, kabalakan. Paano mo nasabi, Butoy? Ha? Paano mo Tawagin nasabi? ako sa akong messenger. Kinahanglan nga mag-video call ta kung na Yawan makasud ka sa na. mga kawatan. Klaro? Ngilngiga yung mga kawatan. Paminaw. Gitiming yung paglarga na mo. Ayaw ha. Hanggaw tong kwarja. Kung sabotos mga kawatan. Animal nga guardia. Dili ko magatuo nga makabuhat siya niya ito karako. Kamayo na ko niya. Dako pa siyang sweldo. Dako kong salig niya kaya nagtugay na siya karako. Pero ang animal puweset. Unsa gyud tuyo nila sa bay. Nganong timing magkayo nga wa ko sa dihang misud sila. Ay, Simeon. Unsa ka rin mga plano mo? Mamauli pa kita sa Cebu! Dili may butoy. Okay. Pabuton ko ang tawag ni Richard. Mato niya makasud na siya sa bahay. Kay gibayran ko mga pulis nga nagbantay sa palibot. Ila manggikondol. Gikontrolan nila, ha? Ang bahay. Wa pasudli ni bisan kinsa. Unsa man sa ituyo nila sa babae nga gikondor. Gitiming yun siguro nga watang duha, gitiming yun. Masayran ko na ka na bay butoy. Dili ka tungod sa lana, bay Simeon. Bay butoy. Basin gitirisan ang imong lana nga miracle oil, ha? Kibungan mo kaayo, nga sa tanang sakit, makaayo dayon ang mong lana. Makabaskog sa kalawasan, murag panyawan. Doon na kay punto bay butoy. Gusto ka? Kay kung kwarta ang ginagtuyo ka na ko, pwede man nga
Ako ang ilang kidnapon o kahaat ngan. Banihigan aron magkakwarta siya. Nakasad! Sakto yung tingali ko. Ang lana mo ilang tuyo, Bay Simeon. Maayo ra gyud nga gitaguan ko kini sa pinaka-safe nga lugar nga way laing masayod kundi ako ra. Karon mahibawan ko kung ila ba kining nakita nuwang kung manawag na si Richard kanako. Mauna no, na, mo messenger ay. Ito na. Basta, tubaga niyo, tubaga. Siya na to, si Richard. Hello, Richard. Si Simeon, yan ako sold si Malawak. Gubara ang pultahan. Oh. Animal. Gisud kid nila nga ako lawak. Animal nga ako. Ang dako na ko nga kwadro sa bongbong mana. Ah! Dakuha ka nila ang dako nga garapon. O, diya. I-focus niya ang dapita, Richard. Diya. Okay? Oh. Oh, na, imong dakong kwarto. Nag-focus na nila, oh, tanaw. Oh, ang kwadro. Tanaw. Animal! I-focus sa bongbong, Richard. Diya. Kana. Unsa man ang naariya sa bungbong, Bay Simeon, ha? Oh, maayo kay wa nila may pawi ang sekretong butagan na ako nga naa sa bongbong. Wa nila magkuha ang sumpay sa kong kinabuhi. Tuan na sila si daddy ni mo? O BFF. Tuwa na. Gikuha siya nilang Simeon. O niya kita ini. Binhilan ta sa kondo, dili ta malakaw? Ganahan ka? Kay akong ignon akong ante nga. Pakuyog ta. Sige, BFF. Malakaw ta. Magsuri-suroy ta. Okay, sige. Sa ubos man ini nga unit ang ilang gipuy-an. Naugan na ako ha. Nabati na ako kanina ni Simeon. Tayo nila ulakaw. Ang pangani sando. Ganun man ka? Dili sa tingali, mabuhat Bay Sinto, Bay Simeon ay. Porbidas. Pero ano na yung posibilidad? Kaya nasuko siya kanako, di ba? Mausat, ha? Pero ubay-ubay baya ang nasina ni mo Simeon. Nasuko ni mo. Inabili ka itong mga tao nga naligsa ni mo. Di lang sila kutob silang kasuko kanako, Sir Jimmy. Wa sila mahimo kanako. Tungod kay dili ko nila mapatay. Luoy lang ngayon ko, Bay Simeon. Kaya lakip iya mga katabang, sir. Mamatay man. Kanakan. Gitawagan ko rin si Josie nga akong sekretary. Siya nang bahala sa mga patay. Huwag ingon man sa mga nabiyaan nga mga pamilya sa ako mga katabang. Ako'y bahala silang pamilya. O kung musugod sila, adto ko sila papuyon sa kaipabuhat akong temple. O magservisyo sila kanako. Mao ka na. Kabuutan mo yun, Simeon, ha? Daka nang nagsulti. Kaswerte sa ikong anak. Kung ikaw ang iyang mahalon, Simeon. Maswerte ako, Sir Jamie, kung ako ang iyang higmaon o dili katong sindo nga inutil. Wow! Mao din nila giingon na Singapore Gardens by the Bay. BFF, ang mga lights o tanawa. Dindot kayo. Ang trees. Wow! Murag ginog na sa salida nga avatar, no? O BFF. Nindot kaysa. Selfie ta, BFF. Dali! Okay. Akong kamera akong gamitin ha. Mag-picture. Huwag ipadala ko na sa inyo. Kanindot ka tiniyo, uy. Boy. Kita na sa sando. Kita na daw. Wow! Mag-selfie sad ko. Okay. Okay, Kini. Nindot na niya. Kini ako i-send kang send. Oh my God, I'm so happy. Ako di siya i-send ni sando kung doon ako ito. Indot sa ning ilang restong garden nila. Dili kay saba. Laisyo uyak ang mga tao. Sosyal kay mga tao, sir. Mao to yung Mao ba din? Simeon, okay ka ba lang, ha? Ay, okay, Sir Jamie. Gitanaw ko lang umayo ang mga video nga giparado ni Richard kanako. Grabihas sa mga animal. O, pag yun ay mahibawi kung unsay nangawa sa imong bahay, ha? Wa pagid, Sir Jamie. Ug matingali na yung result kung unsay nangawa. Baitag badak pa ng mga kawatan, Bay Simeon. Laika! Ipaniguguro. Ako kanang ipaniguro kanimo paybotoy nga badrakpan sila.
Gamiton ko ang tanan kong koreksyon aron na mahibawaan ko lang kung kinsa ang mga responsable sa hitabo sa kumbay ug labi na sa mga makaluloy kung mga katabang nga ilang gipamatay. Okay kayo, ha? Doon ang internet tinghi. Makapost na ko sa akong mga pictures. Isend na ako ang mga pictures na akong kang sendo. Aron makita niya. Oh, sendo? Nakakita si Steph sa akong messenger. BFF, kinsa nagsendo sa mo messenger? BFF, kuan. Sa sendo ba nang igsuon ni Simeon? Ha? Sa ato pa? Doon na pa din may communication ni Sendo, BFF? Kuan BFF. Di na si Sendo, oy. Same lang silang name. Pakita ko na ko sa profile niya. Okay. Oh, niya Tanawa. Biko no? May gani kay Jesus ang picture sa profile pic ni Sendo. Unsa man ni? Uy, ka-boring pa ini. Jesus man halos mga pictures. Steph, kalain ko ni mo. Joke lang, BFF. Sige, diha ka una, ha? Magpalit ko og shake. Ikaw? No thanks. Juice na lang ko. May gani kay Jesus og mga beautiful places ang mga pictures ni Sando nga niya siyang FB account. Masakpan unta ko na. Si Sando, nanawag sa messenger. May kiwa pa si Steph. Hello, Sando. Hi. Kumusta ka niya? Gimingaw ni mo. Nakita ni mo ang mga pictures? Nindot kayo. Samot yun ang gibating kamingaw ni mo. Likewise, Sando. I miss you so much. Miss you so much too, Moana. Ingon ka kay laing Sendo? Steph? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!